We will never survive without eating constantly the fresh bread and the body of Jesus in our lives. Tonight, we will give emphasis on the topic, the living bread. Ang tinapay sa kinabuhi o ang buhi nga tinapay, way lain kundili si Ginoong Hesus. Sa ministeryo sa sanctuaryo, nakita nato that there is a portion of the furnitures within the holy place nga atong pagatawgon og table of showbread. Kining lamisa sa tinapay nga walay libadura, every day has been kept fresh by the ministering priests. Gumikan kay simbolismo kini sa ato ang walay puas nga pagkaon sa tinapay sa kinabuhi. Walay lain kundili si Ginoong Hesus. Sa atong espiritual nga kinabuhi, mga kapaglaom ug mga kaigsuonan, we will never survive without eating constantly the fresh bread and the body of Jesus in our lives. Kung siguro muagwanta ang ato ang pisikal nga lawas nga way kaon-kaon sulod sa pila ka adlaw, I believe the same thing is true spiritually. Nga kung dili na ganita mukaon sa tinapay sa kinabuhi, sa pulong sa Dios, mga pasmo o mga niwang ang atong espiritual nga kinabuhi. We will be dealing about this specific topic for tonight. Ang atong pagtuon, masintro sa basahon ni Ruth in the Old Testament. Ang Book of Ruth is a unique story that captures the importance of the bread of life, gumikan sa unique nga setting niini nga atong masabtan samtang atong pagatukion kining tupikuha for the next few minutes, mga kapaglaom. Ang Book of Ruth, to give you the background, is an unlikely inclusion to the Old Testament collection. Galisod sila og dawat niining basahon ni Ruth, gumikan kay si Ruth manggod was a person who does not come from the country of Israel. Gikan siya sa nasod sa Moab, mga kaigsunan, murag tapik siya sa panimalay niining mga Israelita, unya dili kayo nila madawat nga mahimong bayani sa ilang nasod ang usa ka binuhat, ang usa ka babae nga nagagikan sa yuta sa mga Moabinhon. But well, it already happened, it has been included, and that unlikely inclusion was a message of protest against interfaith marriage. Kung baga, dili gyud unta mudawat ang Israel nga ang ilang sakop sa nasod mohimo og interfaith relationships or marriage with somebody outside of their own exclusive country. Pero mao ni ang sugilanon sa kinabuhi ni Ruth, mga kaigsunan. Please come with me as we journey together in this unique story. Naipipila ka mga personahe nga atong pagatanaw niining mao nga sugilanon. A few characters will begin and help us understand how the story will unfold. Ang amahan niining panimalay walay lain kundili si Elimelech. Ang iyang asawa mao si Naomi or Naomi. Lahi-lahi nga mga pangalan, may kaugalingon nga mga kahulugan. And by the way, Elimelech means God is King. Og ang ngalan nga Naomi actually means kinasing-kasing nga kalipay even if she was born as a girl. And by the way, giving background sa ilahang kahimtang kaniadto in Eastern settings, mga Near East settings, mga kaigsunan, labi ni gyud sa nasod sa Israel. Dako og tinuod nga kalipay alang sa panimalay nga makaanak og lalaki. Gumikan kay ang ilang linya sa panulundon na agyod magakutay diha sa lalaki nga anak. While
At the same time, they are never so much enthusiastic kung babae ang mulugwa nga anak sa panimalay. But despite that reality, ang ngalan Naomi nagkahulugag kinasing-kasing nga kalipay bisan og babae siya nga natao. And this family had 2 sons who are described in the story as both sickly, si Malon ug si Chilion. And eventually, as they moved to the land of Moab, kining ilang duha ka mga anak nga lalaki nakakitag mga babae nga mga Moabinhon og nahimong mga asawa sa duha ka anak og mga binalayi ni Ruth og ni Elimelech, mga kaigsunan. Ang ngalan sa usa si Ruth, which is the main character of our story, og ang iyang ngalan describes something of an inner beauty, kay ang Ruth nga ngalan nagkahulugan og higala. Samantala nga si Orpa, ang isa ka binalayi, adunay outward meaning to her name because it means hair ornament, or sa Binisaya pinaugdo or disenyo diha sa iyang buhok. And then we are told in this story that the land where they are residing had an experience of famine. Didto sa Bethlehem, sa Ephrata, mga kaigsunan. And this is a very significant name because eventually we will know this Bethlehem of Ephrata to be the same place and the city of David. And eventually, in the New Testament, mausab kini ang Bethlehem nga mao ang pinuy-anan ni Joseph ang yutanon nga amahan ni Jesus. Same place, mga kaigsunan. And Bethlehem, at about this time, when the story unfolded, suffered famine. Ug moingon gani ka og hulaw, mga kaigsunan, lisod ang mga pananom mabuhi, way ulan nga mutagak sulod sa pipila ka mga bulan, and obviously apektado sab ang pagkaon sa mga lumulupyo because Bethlehem was in famine. And what is significant about this name, mga kaigsunan, is Bethlehem is just not an ordinary name. This is a compound word from the Hebrew language na nagkahulugan Beth og Lihem. Beth actually means house and Lihem means bread. Busa, ang pangalan nga Bethlehem, ang siyudad sa Bethlehem, nagkahulugang balay sa tinapay. And here is the irony, akong pinangga nga mga kaigsuunan. Ani ay panimalay nga nagpuyo sa balay sa tinapay, apan sa takulahaw lamang nakasinati og hulaw og ang balay sa tinapay nakabsan og tinapay. Well, how important bread is, whether it is physical or spiritual, mga kaigsunan, we can only measure its extent when we ourselves are affected. Ang tao gani nga gutom, mga kaigsunan, lisod makahuna-huna og husto, lisod makadesisyon og tulid, gumikan kay naay dako nga koneksyon ang atong gitawag og tiyan, or sa English, gut, with the way of or the state of our mind. Nguna nga ampinganan gyud kayo, mga kapaglaom, labi na gyud kung aduna kitay kauban sa panimalay or kaila nga naay bikil sa state of mind, ampingan gyud nato ang ilang maintenance sa pagkaon nga way pasar, makakaon gyud kanunay sa saktong higayon, sa saktong gidaghanon, because there is a great connection between the gut or our stomach and the mental processes and the brain that we have. Gi-establish gyud na ni Sister Ellen White, mga kaigsunan, muna importante sab ang quality and quantity of food that we place in. We put in garbage material to our mouth towards our gut. Apektado sab ang kalidad sa atong panghuna-huna. Well, we could never emphasize on that. Ngadto ta sa uban nga mga punto, mga kaigsunan. We'll take a look at the spiritual nourishment. There is something about food that keeps us going.
Dili gyud na nato madiskwento nga premise mga kaigsunan. Kay ang usa ka tawo nga gutom, suma sa akong giingon kaganina, lisod gyud na siya nimo palihukon og saktong inabtik nga lihok. Natay panultihon sa mga batanon, and this has been going on. Nahimo na ning pagya nato mga kaigsunan nga ginaingon bahalag saging basta labing. And everybody, especially those who are already in relationships nga nagminyo na nga lisod kayo ang pangitag kwarta, maingon man ang pagkaon, dili gyud mo salir ka ng bahalag saging basta kay labing. Napatay lahi nga counterpart niya nga panultihon mga kapaglaom, gitawag nato na karon sa mga modernong pamatanon, bahalag pasmo basta kay gwapo. But we all know that the moment our physical nourishment is being compromised mga kaigsunan, laay kayo ang imong panglihok nga abtik, and so the same thing with our state of mind. Spiritually speaking mga kapaglaom, dili nimo madiskwento nga when we are spiritually famished, sa diha nga kuwang ta sa nourishment nga espiritual nga atong gikinahanglan, mausab ning panahon na nga wa kay gana mulihok sa pagsalmot sa ebanghelyo, ganahan kaayo ka manglibak sa imong isig katao, aburido ang imong hunahuna, og dili kayo ta cooperative sa mga buluhaton ug sa mga plano sa iglesia, simply because we lack the spiritual nourishment that we need. And that is only found in the reading of scriptures and in the presence, daily presence and sustenance of the bread of life in our lives, which is Jesus. Now, morning nahitabo sa house of bread, nakabsan sa tinapay, ang balay sa tinapay, gumikan sa sirkumstansya nga dili malikayan, nga mao ang hulaw in Bethlehem that day. And so, we will find the unfolding of Naomi's bitter turn of events. Tungod sa hulaw, the family of 4, in succession of only 4 and 5 verses, mga kaigsunan, in the book of Ruth chapter 1, makita nato nga milalin sila gikan sa balay sa tinapay, kay nakabsan og pagkaon ang balay sa tinapay, og nanimpalad sila ngadto sa yuta sa Moab. And in the land of Moab, they risked their spiritual lives, they risked their spiritual security, nanimpalad sila ngadto, gumikan kay may pagkaon, may kwarta nga makitaan, ug mabuhi ang ilang panimalay. Something that is very relatable to every one of us in this current state of economy sa atong kalibutan. Daghan ka nato nga mibiya sa ato ang seguridad sa pagpanimbahon o pagpangalagad sa Ginoo, simply because we feared that the house of bread no longer has the bread we need. Mao na hinungdan mga kaigsunan nga mangadto kita sa yuta sa Moab, sa kalibutan og manimpalad mga kaigsunan, and only there to find lots of bitter turn of events sa atong pagpangalagad. Even the compromise of faith, even the very fact nga bisa ng atong pagsimba mga kaigsunan, ato nang napasagdan lakip ang tibuok nga panimalay. As I mentioned, in just a few verses, morning nahitabo sa kinabuhi ni Naomi. Pag-abot nila dito sa yuta sa Moab mga kaigsunan, her husband Elimelech died. Wa gihisgutan ug unsay rason, probably he was sick or there was certain infection. The fact says the husband, the father of the family, Elimelech, died. Shortly after the death of Elimelech, ang iyang duha ka mga anak nga mga ulitaw nga si Malon ug si Chilion nakakita og mga pares, mga locals dito sa Moab mga kaigsunan. And these two ladies, Naomi and Orpah, became the daughters-in-law of Naomi. I mean, Ruth and Orpah became the daughters-in-law of Naomi, mga kaigsunan. And according to the story again,
pagdangat og pulo ka mga tuig sa kaminyoon niining duhan niya ka mga anak nga lalaki. Both children, both boys, both men also died. And what is very lamentable in this unfortunate events, mga kaigsunan, was that wa gyud makapanalingsing kining ilang relasyon. Meaning to say, wa gyud sila ka anak sulod sa napulo ka tuig ang duha ka mga anak nga lalaki sa ilang mga asawa nga si Ruth ug si Orpah. And this leaves us with 3 widows. Kaalaot na lang gyud sa kinabuhi samtang ilang gibiyaan ang balay sa tinapay ug manimpalad ngadto sa yuta sa Moab. Well, it is a fact and it already happened, mga kaigsunan. Pero abi ninyo, dinhi nato maestablisar ang background of the story kung giunsan ni Naomi pagkahimong epektibong tagdumala nga nagdala sa iyang binalayi ngadto sa yuta sa saad, mga kaigsuunan. This is a story that unfolds beautifully, revealing how important it is to be a true, loyal daughter-in-law og usa ka binalay nga tinuod nga nada sa impluwensya nga espirituhanon sa iyang ugangan nga babae. Come with me as we go to the rest of the story. Si Naomi, mga kaigsunan, was molded by God to lead Ruth to the promised land. And if you are asking in what way Naomi was molded, it was actually by suffering. Pinaagi sa daghang mga kalisdanan ug pag-anto sa iyang kinabuhi, dili nimo ni madiskwento, mga kaigsunan, as something that God is probably using in your life aron mahimo kang epektibong galamiton nga mudala sa imong mga mahal sa kinabuhi bisan pa ngadto sa yuta sa espirituhanon nga saad. Well, let's take a look at this suffering na nakasinati sila sa kapait sa kinabuhi, but there was time for moving on. Ang tulo ka mga babaeng balo, mga kaigsunan, were now heading home. Patay ang tanan nilang mga bana, sila na lang tulo ang nangabilin. And while they were journeying, their hearts and their shoulders were heavy. Dili lalim ang ilang kaagi, mga kaigsunan, but at about this time, they heard that there was good times back in the land of Bethlehem. Nining higayuna, panahon sa ting-ani, dugay nang nawala ang hulaw, og it is time for these 3 widows to go back home. But something happened, mga kaigsunan, when they were about to depart. Balik ngadto sa yuta sa saad. Nining higayuna, they had a reality check. Matud pa sa ilang ugangan nga babae nga si Naomi, iyang giatubang ang iyang duha ka mga binalay, mga inday, dili nako malimtan ang pulo ka tuig natong panag-uban sa kasakit ug kalipay. And I want to be honest and to be practical with you. Kung mukuyog mo nako, gumikan kay nagpaabot mo nga basin unyag makakita kog bana ngadto, makaanak ko sa akong subsequent nga kaminyoon, mahimo ninyong mga bana ang akong mga anak nga maoy manghod sa inyong bana, which is according to our law. Ug matod pa ni Naomi, you never need to wait for something that will probably not happen. Busa, hatagan ko kamo sa kagawasan nga magpabilin dinhi. Nanghilak silang tulo, mga kaigsuunan. Sa ilang hinilakay, imagino ni mong pulo katuig sa ilang binandingay, dili gyud sila pwedeng buwagon, kay grabe ang ilang gipangagian, ingon nga mga binalayi og ugangan. And Naomi had to do this 3 times, pleading her daughters-in-law nga mamauli na lang sila because they are free to go on their own and find the rest of their living, ingon nga mga balo.
Sa ikatulong hangyo mga kaigsunan, tanawa ra gud ni si Orpa ang panlabas nga kaanyag. Diretso siya, all right. It seems very practical. Dili na lang kumudayon nga nung magporsigir man ko nga sakto man sab ka sa imong giingon. So mamang salamat nga imo kong gihayagan sa imong mga panghunahuna. And when Naomi was about to leave, abi niya og magdungan ang duha, ni kuyog man si Ruth mga kapaglaom. Busa sa ikaupat nga higayon, gihangyo na sab siya ni Naomi si Ruth nga magpabilin. And it was about this time nga nihilak na sab si Ruth mga kapaglaom ug matod pa ni Ruth, palihog ayaw na kog hangyua. And the description in verse 16 mga kaigsunan is very significant. Gumikan kay ang pulong nagkanayon, Ruth clung to her mother-in-law. Buti pasabot ni dikit, mipilit, nga dili matanggal, murag man sa mga kaigsunan, nga stubborn, nga di gyud basta-basta nimong kusuhon, kay hingpilit diha sa imong panapton. And this is exactly how the Bible describes Naomi's, Ruth's emotion at this time. Midikit siya sa iyang ugangan ug matod pa niya, ayaw ko paghangyua nga mutalikod gikan kanimo, hinunua kun asa ka paingon mausab ang akong destinasyon, kung asa ka mupuyo mausab ang akong pinuyanan, og kinsa ang imong katawhan mauman ang akong katawhan, and your God will also be my God. Lantawa ragud mga kaigsunan ang tinuod nga conversion sa kinabuhi sa usa ka binalay nga natandog sa tinuod og putli nga relihiyon sa iyang ugangan nga babay. And so we find this verse to be probably the most popular verse all throughout scriptures when we speak about loyalty and conversion. That is Ruth chapter 1 verse 16, mga kapaglaom. And then, we will find the two women, ugangan, ugang iyang binalay, na malik sila mga kaigsunan, ngadto sa panaw, sa ilang pinuyanan, nga mao ang tinapay, balay sa tinapay, ang Bethlehem. When they arrived there, it was time for harvest. It was time for abundance. Busa, dali-dali nga misugod pagtrabaho si Ruth mga kaigsunan. And she found herself doing religiously her responsibility sa iyahang ugangan nga babae, pinaagi sa pagpanghagdaw ni adtong uma nga gipanag-iya sa ilang parente, nga walay lain kundili si Boaz mga kaigsunan. We will skip these few slides atong ilailahon kung kinsa ni si Boaz mga kaigsunan. Ang kahulugan sa iyang ngalan mao ang kaniya anaa ang kusog. Og kini si Boaz mga kaigsunan sumala sa Matthew kapitulo 1 bersikulo 5, anak ni Rahab, which is the one in the story of the Jericho siege mga kaigsunan. Og si Rahab eventually became one of the richest individuals in the land of Bethlehem. And he was mature and also very stable. Og dinhi nakaplagan ni Naomi ang iyang kaugalingon nga nanghagdaw sa trigo diha gyud sa luna og sa uma ni Boaz mga kaigsunan. Sa diha nga sa tibuok hapon, ang mga hinagdaw ni Ruth iyang gitigom, gisud sa iyang sako, gidan niya ngadto sa iyang ugangan, nalipay ang iyang ugangan mga kaigsunan, nga nang hinubay, nga swerte kaayo siya sa iyang buutan nga binalay. And after that, they were talking about whose farm was it, ug sa diha nga nadunggan ni Naomi, nga ang uma iya ni Boaz mga kaigsunan, ni sanag ang panagway ni Naomi, ug matod ni Naomi, you know what? This man is our kinsman redeemer. Parinti sa imong ugangan, og you know the rest of the story,
pwede ni siyang mahimong imong bana gumikan kay sa tradisyon og sa balaod ni Moises mga kaigsunan, ang bisan kinsang babay nga naminyo nga way anak nga lalaki, obligado ang pamnimalay nga mosalo mga kaigsunan aron dili maputol ang linyada sa ilang panulundon. This Boaz was a near kinsman redeemer. Ug busa, naminaw si Ruth sa instruction sa iyang ugangan nga babae. Matod ni Naomi, this is what you are going to do. Human nimo sa sunod nga adlaw nga panghagdaw, uli kag sayo, mupahulay ka, and you freshen up yourself. Kinahanglan humot ka og presko ang imong paminaw because this is our plan. The plan was, after Boaz would relax from the rest of the activities for the day, matulog na si Boaz diha gyud usually sa ilang barn or sa ilang sudlanan sa mga abot. And then, after having eaten a good dinner, matug na sila. And this is the time for you, Ruth, nga musud ka dito sa iyang balong-balong og mohigda ka sa iyang tiilan og birahon nimo ang sidsid sa iyang habol og mabantayan ni Boaz nga dunay mibira nga sidsid sa iyang habol, and he sees you. Boaz will already understand the gesture. Buti pasabot nga sa dihang mailalom ka na sa iyang habol, si Boaz will know that you need redemption from him as the family kinsman redeemer. So, gi-carry out ni Ruth ang instruction sa iyang ugangan, mga kaigsunan. Sa iyong miuli, mipahulay, nakapanghilamos, nakapanghuga sa iyang kaugalingon, and at about the time when Boaz was ready to rest, natulog, pagkatiod-tiod, misud si Ruth, mga kaigsunan, iyang giplastar ang iyang kaugalingon, ngadto stilan, gikuha ang sidsid sa habol, natingala si Boaz ug nganong gibira ang habol. When he looked at the phenomenon, nakita niya si Ruth. And he knows Ruth to be a very loyal, very ideal daughter-in-law to his relative. Pagkakita niya ni Ruth, iyang giingnan si Ruth, well, my daughter, I know this gesture, and I understand what you mean. Aron dili mabulabog ang kagabhion o dili maulawan ang imong pagkababay, you stay here for the rest of the night, and I will send you in the morning. But this is what I am going to tell you. Kahibaw ko sa akong obligasyon that I will become a kinsman redeemer. Mulukat ko sa luna nga gitalikdan sa imong ugangan nga si Elimelech. But this is the predicament. We still have a person who is a lot closer than me to your family, and he is the priority. Don't you worry. First thing in the morning, ugma akong sulbaron ug akong ipatawag ang iyang atensyon at tubangan sa mga ansyano sa atong dapit. And if he says he is willing, then siya mo'y mahimong imong manlulukat. But if not, I am here for you. Now, eventually, mga kaigsuunan, first thing in the morning, gitawag ni Boaz, gipalakaw niya si Ruth balik sa yus kabuntagon. Unya pagkabuntag sa banag-banag, iyang giadto ang mga ansyano sa dapit ug iyang gipahibaw ang kahimtang, mga kaigsunan. Gipatawag ang nearer kinsman redeemer, ang pinakaduol gyud. Unya gipahibaw ni Boaz uban sa pagsaksi sa mga ansyano sa maong dapit about the predicament. And apparently, ang nearest kinsman redeemer, mga kaigsunan, might probably have been previously married, apan posible mga anak og nahadlok siya nga kun iyang lukaton ang yuta ni Elimelech. Kay wa ra ba siya mga anak og makaanak siya sa binalay ni Elimelech. Posible bisan ang iyang kaugalingong luna
mahatag ngadto sa mga apo ni Elimelech. Ningon siya, "Sir, I'm sorry. I am interested but I am not willing to go into this transaction. Akong ihatag kanimo ang prerogative." And Boaz was ready. And it was the beautiful unfolding of a love story and a story of Israel's new hero in the person of Ruth, mga kaigsunan. Og sa ulahi, makita nato nga naminyo gipangasawa ni Boaz, mga kaigsunan, si Ruth, og ang ilang kaminyoon nagbunga og usa ka anak nga lalaki nga ginganlag si Obed, which will eventually become a very significant person in the land of Israel. We will know later, mga kaigsunan, nga si Obed nahimong amahan ni Jesse, og si Jesse, mga kaigsunan, nahimong amahan ni Haring David. Busa ang panagtiayon ni Boaz og ni Ruth, mga kaigsunan, nagbunga og usa ka tawo nga nahimong apuhan sa most famous king in the land of Israel, who is King David, mga kaigsunan. Sa diha nga nanganak si Ruth kang Obed, mga kaigsunan, nagtapok didto ang mga babayi sa tibuok Bethlehem, mga kaigsunan, and they were appreciative of what a virtue this Ruth who comes from Moab, mga kaigsunan, nga iyang gidaingon nga positibong influensya ngadto sa mga kababayen sa Israel. Gani, nining tungura, ang mga kababayen nga nagtapok didto sa pagpanganak ni Ruth kang Obed, mga kaigsunan, na nagkanayon, dalaygon si Hiuba nga niining adlaw wala magabiya kanimo nga walay manunubos. And they were speaking to Naomi, mga kaigsunan. Unta, mahimo kining bataa nga bantugan sa tibok Israel, gumikan kay iyang bag-uhon ng imong kinabuhi og ipatunhay kinibisan sa imong katiguangon. Gumikan kay imong anak nga binalay nga nahigugma kanimo og mas labi pang bililhon kaysa 7 ka mga anak, mao ang naghimugso ni ining bataa. Imagine, mga kaigsunan, he will become famous all throughout Israel, which eventually become so. O pasalamatan na to ang Dios ni ining nindot kay nga sugilanon, mga kaigsunan. Gani, natapos dinhi ang sugilanon ni Ruth og ni Boaz, mga kaigsunan, in a very spiritual high note. Apan kun atong timan-an, mga kaigsunan, ang sumpay nining mga maong sugilanon makaplagan nato dito sa bagong tugon, which is a direct connection sa sugilanon ni Ruth sa opening book in the New Testament, which is the book of Matthew, mga kaigsunan. Ang kapitulo 1 sa basahon sa Matthew, mga kaigsunan, nagpamatuod that history repeats itself and that the story of Naomi and Ruth came back full circle sa diha nga natawo si Jesus Christ, mga kaigsunan, who was also an heir to the family of Naomi, of Ruth, and of Boaz, mga kaigsunan. Gani, it is very interesting that in this first chapter, sa dihang gipanghinubay ni Matthew, mga kaigsunan, ang kagikan ni Jesus, gikan kang Abraham, ngadto kang Joseph, until eventually Jesus was born. There were 30 generations from Moses until Jesus. And out of these 30 generations, dihay 3 ka significant women that are being mentioned, mga kaigsunan, knowing nga ang Biblia niining higayuna was androcentric, meaning mga lalaki gyud ang ilang gitagaag kabugaton. But there were 3 ladies who were mentioned. Usa na niana si Tamar, mga kaigsunan, and then another person was Rahab, the grandmother or the mother-in-law of
Ruth, mga kaigsunan, apil pa si Bathsheba nga nahimong amahan sa anak ni King David nga mao ang asawa ni Urias, mga kaigsunan. Well, it's one side of the story and we will not have time to emphasize that. Pero ngarita, mga kaigsunan, sa pagbutho, full circle about the land of Bethlehem. Ang balay sa tinapay, mga kaigsunan, was the same house of bread out of which Jesus will be born. Gipanalipdan sa balaod ni Moises, mga kaigsunan, ang tanang Israelita. Magkinaon sa man ang panahon, magkapurdoy-purdoy man ang panimalay o gumikan sa kawaladon, ibaligya ang ilang luna sa ilang panulundon sa mga yuta, nga gikan pas kinatibuk ang karang Israel, mga kaigsunan. But the law of Moses had a provision nga inig-abot sa Golden Jubilee or every 50 years, mga kaigsunan, ang tanang mga propiedad o mga kayutaan nga narimalaso, nabaligya, or naprinda, mga kaigsunan, will be returned to their rightful owners. And because of that law, Jesus was still a legal heir to that piece of land nga gilukat ni Boaz, mga kaigsunan, gikan kang Elimelech nga mao ang ugangan ni Ruth. And Jesus was still a legal heir to that piece of land, mga kaigsunan, sa pagkakaroon. Niining panahon na, in the book of Matthew, when the story of Jesus was unfolded, gisugilon diha, mga kaigsunan, nga si Joseph ug ang iyang asawa nga si Maria nga tali-anak were journeying from the land of Nazareth back to Bethlehem aron sila magparehistro, mga kaigsunan. Well, lisod kaayo ang usa ka tali-anak nga babae nga mupugos og biyahe paingon ngadto sa ilahang dapit sa Bethlehem aron lang magparehistro sa census, mga kaigsunan. But their gesture of travel, although something wrong might happen, bisag inconvenient nga tali-anak si Maria, mga kaigsunan, they did that not only to obey the orders of the king, but to obey the will of God, mga kaigsunan, nga moabot sila sa Bethlehem aron si Ginoong Hesus ang tinapay sa kinabuhi, mataw sa Bethlehem ang balay sa tinapay. This is where we find the full circle unfolding of the story, mga kaigsunan, which happened many years back sa panahon nga si Elimelech ug ang iyang panimalay milalin gikan sa balay sa tinapay kay nakabsan kinig tinapay nangadto sa Moab. And now, when Jesus was born, didto pagyud sa Bethlehem, mga kaigsunan, sa balay sa tinapay, ang kanhing balay sa tinapay nga nakabsan sa tinapay, napuno na karon og tinapay, mga kaigsunan, dili pisikal nga makatagbaw temporaryo sa lawas ng panginhanglanon, kundili sa tinapay nga spiritual nga motagbaw sa walay katapusan, mga kaigsunan, sa espirituhanong panginhanglanon, dili lang sa nasod sa Israel, kundili sa tibuok kalibutan. You and me included, beloved brothers and sisters. Niining gabi una, our biggest challenge is to invite the bread of life into our lives. Wa ko kahibaw sa inyong tagsa-tagsa ka mga panaw sa kinabuhi. Posible, sama ni sa panimalay ni Elimelech ug ni Naomi, nga mibiya sa balay sa tinapay, gumikan sa kawaladon, gumikan sa kalisod, gumikan sa matinding pangangailangan, nakaplagan nato atong mga kaugalingon nga nanimpalad sa yuta sa Moab, sa yuta sa kalibutan, mga kaigsunan, only to find ourselves in situations nga nagkalisod, nagkamalas-malas. Apanining tungura, mga kaigsunan, because Jesus was born in the house of bread, He became the real bread of life that filled that house for eternity. Sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, nga nanimpalad sa lagyo nga mga dapit, sa pagbiya,
sa seguridad, sa panimalay, sa tinapay. In our Bethlehem churches, in our Bethlehem faith, in our Bethlehem beliefs, mga kaigsunan, we probably have found ourselves in the Moab of difficulties, in the Moab of the world. Ug didto nakaplaga nato ang kapait sa atong kinabuhi. Jesus is inviting you back to the land of Bethlehem. And more than that, mga kaigsunan, si Kristo mo ang atong tinuod nga tinapay. Siguro gigutman ka spiritually. Siguro taod-taod na nga imong gitalikdan ang espiritual nga mga panginhanglanon sa imong kinabuhi because you prioritize the Moab life. Igsuon, it's not yet too late. God is inviting you to bring back that spiritual nourishment in your life by bringing back Jesus in to our lives. Dinhi sa Juan Kapitulo 6, versikulo 35 nagkanayon, auhag ni Jesus kanatong tanan, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Siya nga muduol kanako dili na pagagutumon pag-usab, ug siya nga nagasalig kanako dili na pag-aawhawon. In yet another verse, chapter 6, verse 51 nagkanayon, ako mao ang buhi nga tinapay nga mikanaog gikan sa langit. Ang bisan kinsa nga mukaon ni ining maong tinapay, mabuhi siya sa walay katapusan. May we partake this bread. May we go back to the house of bread. May we find Jesus as the main spiritual nourishment in our homes and in our personal spiritual lives. Ako kang dapiton higala ug mga kapaglaom alang sa kapagampo. Dalaygon silimbahon nga Dios. Salamat nining pahinumdom karong taknaa. Nga bisan sa nagkalain-laing sirkumstansya na nimpalad ang imong mga kaanakan sa nagkalain-laing mga dapit, palayo gikan sa tinuod nga balay sa tinapay. Ug didto among nakaplagan ang mga kalisdanan bisan ang pagbiya sa pagpangalagad ug bisan pa ang mga kapait nga imong mensahe nga mamalik na kami sa imong sabakan. Salamat o Dios nga si Jesus imong gitagana, nga moabot ang adlaw nga mahimugso ang tinapay sa kinabuhi ni ining balay sa tinapay aron kun kanhi nakabsan kini sa tinapay mapuno kini pag-usab sa imong presensya. Salamat o Dios nga niining tibuok season of devotions sa tibuok bulan sa series nga naguluhan in His Presence, imong gipanagtawag ang imong mga katawhan. Bendisyon ni kaming tanan. Puna kami sa imong presensya sa tinapay sa kinabuhi aron ang among pasmado nga espiritual nga kinabuhi mubalik ang kalagsik ug mga buhi kaming abtik nga mga magbubuhat alang sa imong gingharian. Salamat o Dios nga dili mo kawangon ang among pangaliya, amo kining itugyan nga tanan sa ngalan gahom ni Jesus nga among manluluwas. Amen.